Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang ginumana kaninyo. Mga hinigugma kong kaigsunan, nagkatigom kita dinhi sa ngalan ni Jesus kansang pagabata atong gipasidunggan diya sa imahe ni Senyor Santo Niño nga gidala sa atong katigulangan sa unang mga katuigan dinhi ning atong kapupudan agigtimaan siyang Dios nung panalipod og simbolo sa pagtuo nga atong nadawat diya sa bunyag. Kay kita mga anak man sa Dios pinagi sa atong pagkabinunyagan atong pamalandungan sa makadyot ang atong kadungganan isip mga Kristiyanos. Pasalamatan ta ang Ginoo tungod sa pagtuo ug ato usab nga hinumduman sa masulubong kasing-kasing ang mga higayon diin nagmasupilon kita sa atong Amahan sa langit. Kaluyan unta kita sa Dios magawom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
magampo kita. Amahan nga naa sa mga langit, ilhununta namo nga Dios ang imong bugtong anak bisan diha sa kaubos sa iyang kinaiyang tawhanon, ug simbahon unta namo ang Santo Niño nga among Ginoo nga gamhanan bisan diha sa kahuyang siyang pagkabata. Himo nga magsunod kami kaniya sa matinud-anon nga kasing-kasing. Tabangi kami sa pagdawat uban sa kahinangop sa usa ka bata sa iyang gingharian dinhi kanamo ug sa pagdangat sa ganti nga gisaad alang sa mga mapaubsanon. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buyog-aryuban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, nagtikom ang mga kadagkuan sa Israel. Unya nangadto sila kang Samuel didto sa Rama, ug giingnan nila siya. Tigulang ka na, ug ang imong mga anak wala magsunod sa imong mga lakang. Busa pagtudlog hari nga magmando kanamo sama sa gibuhat sa ubang mga nasod. Nakapasubo kang Samuel ang ilang pagpangayog hari ug nagampo siya sa Ginoo. Ang Ginoo miingon kaniya, tumana ang tanan nga gihangyo sa katawhan kanimo, kay dili ka maoy gisalikway nila, kun dili ako, kay dili man sila buot, nga ako maoy maghari kanila. Busa gipakayag ni Samuel ang tanan nga giingon sa Ginoo ngadto sa mga tao nga nangayo kaniyag hari. Giingnan niya sila, mao kini ang buhaton sa hari nga magmando kaninyo. Kuhaon niya ang inyong mga anak nga lalaki ug himuon niya sila nga tigmaniho sa iyang mga karwahe ug mga sundalo nga magkabayo ug maguna sila sa iyang mga karwahe. Magtudlo siyag mga komandante sa linibo kasundalo ug sa tagkaliman ug ang uban magdaro ug mag-ani sa iyang kaumahan. Ang uban himuon niyang tiggama sa mga galamiton sa gubat ug sa mga kahimanan sa iyang mga karwahe. Ang inyong mga anak nga babae himuon niyang mga kusinira ug mga panadera ug tiggama sa mga pahumot. Unya kuhaon niya ang labing maayo sa inyong mga kaumahan, mga parasan ug kaulibuhan ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Kuhaon pagayod niya ang usa kanapulo kabahin sa inyong trigo ug bino ug ihatag niya kini sa iyang mga opisyal. Unya kuhaon niya ang inyong mga sulugoon ug ang labing tambok sa inyong kahayupan ug gamiton niya sa pagtrabaho. Kuhaon niya ang ikapulo sa inyong kahayupan ug kamo iyang ulipnon. Ug niadtong mga adlaw manghilak kamo tungod sa hari nga inyong gipangayo, apan dili kamo kaluy-an sa Ginoo. Apan ang katawhan wala mamati kang Samuel, ug sila miingon kaniya, gusto kamig hari aron mahisama kami sa ubang mga nasod.
Gusto kamig hari nga magmando ug mangulo kanamo sa panggubatan. Human mabati ni Samuel ang giingon sa katawhan, gisugilon niya sa Ginoo kining tanan. Ug ang Ginoo miingon kang Samuel, tumana ang ilang hangyo ug hatagi silag hari. Unya giingnan ni Samuel ang katawhan sa Israel. Pamauli na kamo sa inyong syudad. Ang pulong sa Ginoo. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Bulahan ng lungsod nga nakaila sa masadya nga singgit, tiya sa kahayag sa imong naong o Ginoo nagalakat sila sa imong ngalan. Nagasadya sila sa tibuok adlaw ug pinaagi sa imong katarong gibayaw sila. Kay ikaw ang kasanag sa ilang kusog, ug tungod sa imong kaluoy gibayaw ang among gahom. Kay ang Ginoo mao ang among tamin, ug iya sa balaan sa Israel ang among hari. Sa kanunay awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Paglabay sa pipila ka adlaw mipauli si Jesus sa Capernaum o gidungog nga siya diha na sa ila. Busa nanugok ang daghan kaayong mga tawo ug tungod niini wala nay luna sa balay nga ilang kasudlan.
bisan gani diha duol sa pultahan. Samtang si Jesus nagwali sa maayong balita, may nangabot nga nagdalag usa ka paralitiko nga gigayungan og upat ka tawo. Tungod sa kadaghan sa mga tawo, wala sila makaduol kang Jesus. Busa giukab nila ang usa ka bahin sa atop sa tungod gayod ni Jesus, ug ilang gitunton ang paralitiko nga naghigda sa iyang higdaanan. Nakita ni Jesus ang dako kaayo, nga dako kaayo ang ilang pagtuo kaniya. Busa miingon siya sa paralitiko, "Anak, gipasaylo na ang imong mga sala." May pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga naglingkod didto, ug nakaingon sa ilang kaugalingon, nganong nangahas man siya pagpasipala sa Dios. Walay tao nga makapasaylog sala, kundili ang Dios lamang. Apan nasabot dayon ni Jesus ang ilang gihuna-huna. Busa miingon siya kanila, nganong naghuna-huna man kamo sa ingon, hain may masayon. Ang pag-ingon ba ngadto sa paralitiko, ang imong mga sala gipasaylo na? O ang pag-ingon, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Karon ipailako kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan og pauli sa inyo. Samtang nagtan-aw silang tanan, mibangon ang paralitiko. Gialsa niya ang iyang gihigdaan og midali paglakaw. Hilabihan ang katingala sa mga tao o gidayig nila ang Dios. Sila miingon, sukad masukad, karon pa kita makakitag hitabo nga sama ni ini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Yaw, nagtao kuyawan sa tani. So, akong agig pagtahod sa akong pagtimbaya sa akong mga kaubang pari, nagbuntag sa tanan, o ang akong halangdong Prior Provincial sa Order of St. Augustine, Province of Santo Niño de Cebu, Pader Andro, Batayo, Laos, A. O kaninyong tanan, may buntag. Okay ra mo diha? O, sige. Kay taas-taas ning pamalandong karon. So karon, aniya na kita sa ikasiyam nga adlaw sa atong pagpamalandong, sa atong pagpangandamusab para sa kapistahan sa atong mahal na Señor Santo Niño. Uban sa tema, Señor Santo Niño, sa gani? Kuyawa. Very good. So mga igsoon, uban niya ako sa pagpamalandong diya sa pagpangutana, na ba ang kalinaw sa atong tagsa-tagsa kinabuhi? Nabati ba nato ang kaayo sa Dios? Og nakita ba nato ang gugma ug kaluoy sa Dios? Usbon ko, nabati ba nato ang kaayo sa Dios? Ug nakita ba nato ang gugma ug kaluoy sa Dios? Karon mga igsoon, ang atong mga pagbasa nagpahinumdum ka nato
kung unsa ang angay natong buhaton sa atong kinabuhi aron kita mahiusa diha sa atong pagtuo ngadto sa Dios. Labi na gayon sa pagtuo nato kang Senyor Santo Niño. Diha sa pagpaminaw o diha sa pagtanaw atong masinati ang gugma ug kaluoy sa Dios. Mga igsoon, ang unang pagbasa nagpahinumdum kanato nga ang mga Israelita gusto sila, nangita sila ug bag-ong hari, nihangyo sila kang Samuel nga hatagan sila ug bag-ong hari kay tigulang naman si Samuel. Apan ningon ang Ginoo kang Samuel, hatagi sila kay sila lahi man ang gusto nga mo'y maghari sa ilang tagsa-tagsa kasing-kasing. Dili man nila ako gusto nga mo'y maghari, motong gilatag sa Dios. Nagpahinumdom ang Dios ngadto sa mga katawan sa Israel. Nga hinaot maminaw unta sila kung unsay angay, kung unsay mahitabo, kung sa ilang gipangayo nga hari, kung magdumala kini nga hari ngadto silang kinabuhi. Ug didto nakita nga dungog nato kung unsa kaklasing hari ang mag-alagad kanila. Nakita niyo mga igsoon, bisan pa man sa pahinumdom sa Dios sa mga Israelita, niingon ang Ginoo, Samuel, ihatag kanila ang ilang gusto. Mapaubsanon gyapon ang Dios, bisan nakaibalo ang Dios sa gipangayo sa mga Israelita. Ang ebanghelyo nagingon mga igsoon nagpahinumdom usab nga makita unta nila kung unsa kamaayo ang Dios. Makita unta nila kung unsa ka may gugmao ng Dios. Kaya ang ebanghelyo nagpahinumdom kanato nga naay dakong pagtuo ang mga katawhan nga nagsunod kang Hesus. Nakita nila nga makaayo si Hesus. Og diha palang daan, nabati na nila nga sila hatagan ug gugma ug kaluoy sa Dios. Motong gitunto nila ang paralitiko ug nakita gayud nila kung giunsa pag-ayo ni Hesus ang paralitiko. Muna mga igsoon sa itong kinabuhi, sama usab unta kita sa paralitiko nga giingnan sa Dios. Lakaw. Kay nadungog nimo ug nakita nimo ang akong pagkamaayo o pagkay may gugmaon nga amahan. Sa atong kinabuhi mga igsoon, karon nabati unta nato ang tinud-anay nga tingog sa Dios. Gamoy naghangyo kanatong tanan nga atong tan-awon kung unsa na karon ang nahitabo sa atong kalibutan. Nakapaminaw na ta, nakakita na ta kung unsa ang angay para sa Dios. Sa atong kinabuhi niya sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, sa atong pamilya, hinaot unta nga naay pagpaminaw sa mga yangungo sa inyong tagsa-tagsa kabanay nga diin nanginahanglan usab sa inyong presensya, nanginahanglan sa inyong pagpaminaw. Kitang mga ginikanan o kitang mga anak, aduna unta kitay dakong paghigugma sa atong tagsa-tagsa kabanay. Nadungog na nato ang pulong sa Dios ug nakita na nato kung unsa siya kamaayo.
Daghan kayo gitag mga gipangayo sa Dios, labi na gayud karon nga naata sa ikasiyam nga lubina. Hinautunta nga ang nadungog nato o ang nakita nato, nabati nato sa atong kasing-kasing, ato untang mapuy-an ug mapaambit ngadto sa uban. Karon sa atong panghitabo sa kalibutan, nakadungog na ta, daghan na kayo tag nadungog nga mao ni nahitabo, labi na gayud sa atong kalikupan. Nakita na nato kung giunsa kini pagdagmal sa atong mga kaigsuonan. Wala tay laing i-blame. Magsugod unta ka nato nga kitang nakadungog o kitang nakakita sa panghitabo, aduna unta kitay tagsa-tagsa nga mga aksyon aron natay mabuhat sa atong tagsa-tagsa galingon. Diya magsugod mismo kanato ang atong pag-atiman sa kalikupan. Wala kitay angay i-blame sa uban. Magsugod unta diya sa atong tagsa-tagsa galingon nga kitang nakadungog karon ug nakakita sa gugmaw kaloys sa Dios. Wala mga igsuon sa panggobyerno, makita unta nila ug madungog nila ang mga yangungo sa katawhan nga dili sila angayan mag-abusar kay gibutang sila diha, kay nakita sa katawhan ug nadungog sa katawhan nga sila angay mo serbisyo. Aduna unta sila'y kasing-kasing nga sama sa usa ka bata nga ganahan maminaw sa mga yungo sa katawhan nga walay pagpili sa isig kaingon. Di ba? Kadungog mo sa social media. Kung kinsa katong naay nindot kayo nga panghuna-una, ang naanay kabutyag kay ilang nang nakita o ilang nadungog, apan, maupay gilutos. Kitang tanan gilutos. Nanawa, unsay nahitabo? Walay aksyon. Huwag mo tanaw na to mga igsoon. Balik tanaw sa itong kinabuhi, mao na yung mga hari, nga inyong di pa hari-hari. Wala mga igsoon, balik gyapon sa atong kaugalingon. Sa atong pagtuo sa Dios, nahiusa ba kini? Kay daghan kay ta usahay yangungo sa Ginoo. Sige kitag bato-balani sa gugma. Apan ang atong pagtuo sa Dios taman ra sa nobina. Kay lagi si sunal raman ta. Purya na lang sa uban ay mo kalain ako ha. Tutok mo muna ako. Sakit pagiging mo mananaw. Suko muna ko. Bitaw mga igsoon, makita unta ninyo ug mabati ninyo ang gugmaw kaluoy sa Dios. Wala ka mo ilain untang Kristo nga gisunod. Wala ka mo ilaing Dios. Kundili ang Senyor Santo ninyo lamang. Mayon mo sa dili, kita ang mga Katoliko, dili ta makontento sa grasya sa Dios. Mangita pag itaglaing opsyon. Di ba? Di pa hinumduman na kita. Nga hinaot unta nga mabati ug makita ninyo ang gugmaw kaloy sa Dios. Iniguli ani o pila abot sa pipila ka bulan, mga adto na pud magtambalan. Lain na pong Dios ang inyong gikinahanglan. No. Igo na ang Dios ni Senyor Santo ninyo nga maoy nagpapati ka ninyo, naghiusa ka natong tanan. Aron maangko nato ang gugmaw kaluoy nga iyang gipaambit. Hinautunta mga igsoon sa pagbadayon nato ning Santos nga Misa. Tagaan kita og dakong paglaom
nga ang atong nadungog ug atong nakita nga mapagtulunan nga gihatag sa Dios ang atong Ginoong Hesukristo ato tag mapuy-an sa tinud-anay. Siya gayud ang mapatigbabaw nga Dios sa atong kinabuhi. Aduna kitay dakong responsibilidad sa atong kinabuhi. Ato untang mabatunan ug ato untang makatunan nga kita ligdong nga mutuman niini ug mapabilin kita nga mahigugmaon ug manggiluy-on sa atong isig ka tawo. Hinaot nga si Senyor Santo Niño nga kita karon gitigom, gihiusa, magpabilin unta, diha sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing, aron kita magpabilin na mapaubsanon. Manindag pa rin. Nakita sa atong Ginoong Hesus ang pagtuo sa mga higala sa paralitiko o giayo siya ingon nga tubag sa ilang pagtuo isip parianong lungsod pinaagi sa atong bunyag magiusa kita diha sa pagampo alang sa atong kaugalingon ug alang sa atong mga kaigsuonan uban sa hugot nga pagtuo mga muyo kita kang Kristo diha sa pag-ingon. Señor Santo Niño, kaluoy kami. Nga ang simbahan magpadayon sa pagtuman sa kabubuton sa Dios, nga ang tanan maluwas og makadangat sa kaalam sa kamatuoran, magampo kita sa Ginoo. Nga ang kadait maghari sa atong mga kasing-kasing, sa atong mga pamilya, sa atong katilingban, ug sa tibuok kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga pulong ug buhat makadasig sa uban aron mapaduol sila sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga madasig unta ang mga batanon alang sa pagpahinungod sa ilang kaugalingon ngadto sa Dios, pinaagi sa pagkapari ug sa pagkarelihiyoso, ilabi na sa orden ni San Agustin. Magampo kita sa Ginoo. Nga makapahimuot unta sa Dios, nga ibayaw ang halandong Teofilo Kamumot ngadto sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa mga naapektuhan sa mga katalagman, natural man o binuhatan sa tawo, ilabi na ang mga biktima sa pagdahili sa basura didto sa Binaliw, nga mahatagan unta sila sa hinabang nga ilang gikinahanglan, ug nga ang mga namatay makabaton sa kapahulayang dayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga kabus ug mga nanganag-antos sa kinabuhi madala ngadto sa kinatibuk-ang kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nangamatay diha kang Kristo, magpuyo diha sa kinahangpitan sa kinabuhi didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo.
Langit nung amahan, imong ipadala ang imong anak, aron kami mamaayo og mahiuli sa among kaugalingon ug nganha kanimo. Ihatag kanamo ang grasyas pagpadayag sa imong makaluluwas nga mga buhat ug sa pagsaksi kanila pinagi sa balaan nga pagkinabuhi. Kinamong gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagambo kamo aron ang ako kang inyong sakripisyo duhaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawa naman tayo sa gidawaan sakripisyo gikan sa imong mga kabut alang sa pagdahil ng imayag siya ngalan alang usam kagapuslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Diyos, among amahan, uban sa masadyang mga kasing-kasing ug sa buhi nga pagtuo, nagasaulog kami karong adlaw sa mga misteryo sa pagabata sa imong anak nga mahimong usa kanamo. Himuang kining sakripisyo diin kami makahatag kanimo sa angay nga pagsimba, magpasiguli kanamo nga na kanimo sa hingpit. Kinamong gipangayo pinagi sa ngalan ni Hesus among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan, Diyos nga tunay mga gahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay karon imong gipuno sa kasadya ang among mga kasing-kasing tungod sa among pag-ilanihan ni Kristo sa pagpadayag sa imong gugma. Bisan to dili makita ang himaya sa iyang pagka-Dios, apan karon nakita siya nga nagpakatao sa magayod kanamo. Si Kristo mao ang imong anak sa wala pa ang tanang panahon, apan karon nahimugso siya sulod sa panahon. Sa pag-ani niya aron pagbabangon ngadto kaniya sa tanan nga napukan, ingon man sa pag-uli niya sa kahiusa ngadto sa tanang kabuhatan. Iyang gipabalik ang mga tao sa iinginlan nga na sa imong langitnong gingharian. Ug busa duyog sa panon sa mga anghel kanimo nagadayeg kami sa puno sa kalipay diha sa among pagsangyaw sa pag-awit. Santos gayud ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong Espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kinialang kanamo ngalawas ug dugo ni Hesus Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og miatag ni ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo nga akong lawas, nga itugyan na lang ka ninyo.
Asamang pagitapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ngadto siyang mga tinunan ug mingon. Dawata kini og Panginom kamo nga tanan gikanini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ulaalang kaninyo, ugalang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagabanaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo Amahan, ning paan sa kinabuyog kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo. Hinamnami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, o sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila, o ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dala silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug kami ko nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, diatagan na kanimo magaom nga Amahan, diasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan natong gamiton ng mga pulong nga gitudlo nato sa atong manunubo. Amahan mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit.
ang kalano namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Luwas sa kami Ginoo sa tanang mga dautan, ilabi na sa sala sa pagdumot, at agami sa kalinaw karong adlaw, aron niya sa kagawasan ug hustisya ang among katilingban mulambo ug mag-alagad unta kanimo sa hingpit, samtang magpaabot kami nga malaumon sa pagbalik sa among hari, Dios ug manluluwas nga si Hesukristo. Ginoong Isukristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi ang pagsalig simong simbahan, ug sibo simong kabubuto na tayo kami simong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaka ninyo. Karon sa atong pagkabinunyagan, atong ipakita ang tinud-anay nga kalinaw pinagi sa atong nindot kay nga pahiyom. Kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit sa bangkete sa Ginoo. All Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan,
ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Diyos, among amahan, ining santos nga Eucharistia, imong gitagbaw ang among kagutom. Uban sa Santo Niño, nga gianak ni Maria nga Berhen, mangita unta kami kanunay sa pagtuman sa imong kabubuton, magtubo sa panuigon, kaalam ug grasya, ug masayod nga nakapahimuot kami kanimo. Kinamong gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Pagampo alang kang Senyor Santo Niño. O Jesus nga matamis o yamot, Dios o Ginoo ko nga mahigugmaon, nga tungod sa imong paghigugma sa mga katawhan, nagpakataw ka o gianak sa usa ka berhen. Nasakit ako kay kining imong paghigugma sa mga tao, gibaslan nila sa mga sala nga dili maisip. Pasayloa ang akong makasaypanan o kaayo nga walay sama, hayagi og liguna ang akong galamhan aron sa pag-alagad kanimo o sa paglikay sa kahigayunan sa pagpakasala. Hinaot unta nga tinabangan sa imong grasya, matuman ako kining akong saad aron makaambit diha kanimo sa paghimaya sa langit. Amen. O Jesus, Senyor Santo Niño, nga mahigugmaon o yamot, nagluhod ako sa imong mahal nga atubangan ug nagsimba kanimo, matuod nga Dios. Sa dakong pagpaubos, nagadayeg ug nagaampo ko kanimo, nga hatagan ako sa imong mga grasya ug ang gipangayo ko niining nobena, kun mahiangay sa imong kamubuton ug makaayo sa akong kalag sa pagpadangat sa himaya sa langit. Amen. Ikasiyam nga adlaw, pangamuyo. O Jesus nga mahigugmaon o hamot, nga gipakita mo ang imong hugma sa mga katawhan, pinaagi sa pagtabang kanila sa ilang mga kinahanglan. Nagluhod ug nagsimba ako kanimo, uban sa mainiton nga kapunungan sa mga serafines nga nagdilaab sa ilang putli nga paghigugma kanimo. Nangamuyo ug nagpakiluoy ako kanimo, nga paduktan mo ako sa imong Dios nun nga gugma, nga dili unta mapalong. Aron higugmaon og simbahon ko ikaw niining kinabuhia o hiaguman ko sa walay katapusan sa kahimayaan sa langit. Amen. Diha sa kalinaw sa atong kasing-kasing, atong pangayuon ni Senyor Santo Niño nga dunggo ng atong mga pag-ampo ug ang mga petisyon niining Eucharistikanhong selebrasyon. Magampo kita, O Jesus nga matamis uyamot, Senyor Santo Niño, tuburan nga matuod sa paghigugma, nagluhod ako ug nagsimba karon sa imong kamahalan. Namdagan mo Ginoo sa kahayag sa imong grasya ang mga irihis o mga sismatikos. Hinaot paunta nga managbalik kanimo ang mga makasasala nga pinulsolon. Papahulayon mo ang mga kalag sa purgatorio at sa mga kasakit nila. Ungatagan mo kaming tanan sa imong mahal nga grasya sa pag-alagad kanimo dinhi sa yuta ug sa paghimaya kanimo sa langit. Amen. Daigon og sa ulogon ta ang salimbahon nga ngalan ni Hesus. Palihog manglingkod ang may kalingkuran. Sa dili pa ang katapusang panalangin, aduna kitay pahibalo og mga pasalamat. Sa ngalan sa tanang kapariang Agustino dinhi sa Basilica Minore del Santo Niño de Cebu, kinasingkasing minito natong pasalamatan ang tanang nakatampo sa kalampusan sa atong alas 4 sa buntag, Mesa Novena, ninig kasiyam nga adlaw sa nobinaryo. Sa Mass of Pilgrim Sponsors, Praying Communities, Florist of the Day, Choir, ang World Apostolate Fatima Laray Chapter, tanang volunteers ug sa tanang mga bisita ug deboto nga mitambong ug nagsunod sa social media karon, sa kanila ug kanatong tanan masipang pakpak pasalamat.
Pasalamatan usab nato ang mga paring mi konsilibrar ning misa karon, ato silang tagaan sa masipang pakpak. Og ngadto sa atong mass presider og homilist, siya naka-assign karon sa Santo Niño de Cebu Parish, Lower Mohon, Talisay City, Cebu. Sa Reverend Father Ariel Panimdim, OSA, laing masipang pakpak. Og labaw sa tanan, ngadto sa atong gipasidunggan ning atong selebrasyon karon, ang atong Dios nga Batang Hesus, si Senyor Santo Niño, ato siyang daygon sa pinakamasipang pakpak. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Masipang pakpak ang Senyor Santo Niño. Daghang salamat ug palihog manindog para sa katapusang panalangin. Ipalihog kog taas sa inyong mga imahin o mga pangdebosyon. Bendisyon sa kahimanan sa debosyon, magampo kita. Amahan sa langit, nagadayeg kami kanimo tungod kay imong gipadala ang imong espiritu ngani sa among mga kasing-kasing aron pagtudlo kanamo sa pag-ampo. Bendisyon ni kining mga kahimanan sa debosyon ug tudloy kami sa paggamit nini aron makatabang kanamo alang sa kinasing-kasing ug maligdo nga pag-ampo. Himuha Ginoo nga magkadayon kami sa pagtubo niya sa pag-ampo ug makapahimuot kami kanimo kanunay dinhi sa among kinabuhi. Ang tanang pagdaig ug himaya alang kanimo Amahan, pinagi ni Jesucristo among manuluwas niya sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausap kanimo. Iduko ang inyong mga ulo ug atong pangayon ang panalangin sa Dios. Si Senyor Santo Niño manlipod unta og manalangin sa atong nason, uban sa kabunda sa iyang grasya. Amen. Magiyahon ta siya sa atong mga pangulo ug sa dalan sa kaangayan. Amen. Manalanginan unta niya ang atong simbahan ug ang katuyuan niini. Amen. Nasigon unta niya ang atong mga batanon ug panalipdan ang atong mga kabataan. Amen. Ug kusunon ta kita niya sa usag-usa, inubanan sa iyang gugma. Amen. Ug manalangin kaninyo mga gawom nga Dios, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Alad ng santos nga misa, dadang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva Pit Señor! Viva Pit Señor! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Pit Señor! Viva Pit Señor!